Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka natong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami mapasalamaton kanimo og dako ang hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon pa dinhi sa kahanginan nga nagasabod sa mga binhi sa kamaturan. Tuguti o Dios nga kini nga programa mahimo unta kini nga instrumento pagpaabot ngadto sa kamaturan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni kini nga estasyon. Nga unta o Dios, panalanginan mo usab ang mga nagapaminaw, diin pinaagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat Ginoo nga imong tubagon ug gihatag among ipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa unahan, no? Ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa inyo sa atong cellphone, no? By the way, ubay-ubay sa gyud po di ay ang wa tingali makadungog sa atong kapag-broadcast na atong miaging miaging Sabados gabi ay daghan pa man pod kaayo ang nag-text nangita nga asa naman mo. Ako na lang tingbon ha sa kadtong nag-text gawa sa wa kay nakadungog to nga wa ta ka broadcast ni adtong Domingo sa buntag og sa gabi tungod kay niadtong adlaw lubong sa asawa sa tag-iya niini nga istasyon si former Congresswoman Clavel Asas Martinez, no? Gilubong siya adtong Domingo sa mga alauna didto sa syudad. So ang mga taga DYCM kanang personil or crew nangadto didto, no? Motong Domingo sa buntag o Domingo sa gabi wala tay broadcast. So ako na lang tingbon kay og ako tagsaon daghan mari kayo unya maura may tumong ang pagpangutana raman ngano nga wa tagyod makatingog ni adtong Domingo. Well niya tay basahon kanan sir maayong udto pangutana ni. So dili lang usa nato ni kuano kay na may pangutana ang atong tubagon, no? Okay, hiniapatay basahon. Unsa may pangutana gihapon, no? Dili gihapon na magutay pangutana nga ato nga ato nga gipasaligan nga atong tubagon. Maayong hapon kuya. Wala nami kabalaka sa among radyo kuya. Bisan pa og ang inyong oras among sabayan nga moabli mi sa oras ninyo na tungod kay tinaw na kaayo ang radyo dili na magsagarat dili sama sa una nga kun mauwahimi og abli kuya mag out ang tingog karon klaro na kaayo. Okay, salamat no. So matabangan gyud ang katinaw ug klaros pagsabot sa mga kaigsunan may tungod sa pulong sa Ginoo. So salamat sa inyo ha. Last text ng atong basahon sir pangutana ni kasagdi lang ato lang ning kuano ni amang good tay gipasaligan nga kaning kuan
kanini ang nga tubago na, no? Okay, mahibaw ro niya mo kay dili man ni ma-mess gyud ni nga ang mga pangutana tubagon ra man gyud ni. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Okay, mas maay siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong mga pinalangga, ang atong monitor aron ta makahibaw sa atong mga pinalangga nga mga viewers diining mga nasura o dapitas kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga gyud nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon o naglantaw sa ato nga live dinhimos Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan. Kamong tanan, welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe nga rin namo. Pwedeng maka-text mo sa mga number nga among gipahibaw nga na kaninyo, or pwede ari mo sa comment section na to sa Facebook, no? Sa DYCM Bugo Adventist. Na amoy mga importanteng messages, na amoy mga pangutana. So mahimo na nga inyong ipadala dinhi mga higala, no? Sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, palihog lang din sa atong mga viewers, mga followers sa ato nga program. Atong i-share kanunay mga higala ang ato nga programa parang daghan ang mabless, no? Mapanalanginan, pinaagi silang pagpamati sa mga tubag sa pangutana nga ato nga ginahimo dinhi sa ato nga programa. Kanya kung naamoy mga importante sang tubag, makaparticipate mo higala, makahatag mo dugang tubag, pwedeng mo text mo na mo, pwedeng ere sa comment section nato, aron ma-share po na, makashare po mo og mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga gitik up dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen, no? Dugay-dugay gyud ta nga lat-ang gyud ta og usa ka gabi, usa ka adlaw sa gabi. Kay Domingo was buntag og Domingos gabi wa ta magka-broadcast kibali duha ka broadcastan. Ingnon ta na lang usa ka adlaw gyud, no, sa atong last Sunday. Wad manggod lagi kay lubong manggod sa kanhi congresswoman dinhi sa ato nga district, no? Ay ilubong naton Domingo, mohinungdan nga wala kita ka broadcast, pero pasalamat as Ginoo nga karong gabi na ninata dinhi naguban-uban ta ninyo. So manghinaot mi nga amo participate mo sa ato nga programa karong gabi na. Ani ato ding pasalamatan naguna dinhi ang Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. Salamat kaayo mga sirs, no, sa ato nga station manager diha o CEO. So thank you kaayo sa pag-on air sa ato nga programa diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. So alang gusto mo kaygalaan diha sa Southern Cebu, South Cebu, mayong gabi ng tanan niya, gina-welcome mo namo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So thank you kaayo mga sir, no, diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. Anya ato sang nakita dinhi si Brother Jerry na Elon. Salamat po sa paglab ug pagpray, Brother Jerry. Anya niya po si Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia ni. Salamat, no, sa pag-send og heart og kamot nga nagpray. Niya po si Janalyn Lumuntad. Salamat sa gihapon sa paglab og pagpray. Niya po si Leonidas Sumalinog. Si Brother Leo. So thank you kay Brother Leo sa pagpray. O niya sa imong family mayong gabi. Ato pong nakita si Robas dinhi. Welcome back sa inyong programa, Pastor Libe. Dili ta pastor, no? Para ta ordinaryo ra ta. Evangelist ni si Brother John dere. Aniya og Brother John og mayong gabi kanatong tanan watching from Viliaba, Leyte. So good evening sa tanang taga Viliaba karon nga
nakig-uban naminaw sa programa. Niya pod si Ma'am Mian Fuentes. Maayong hapon usab sa inyong tanan diha, Brother John. Brother Libby ug uban pang ang anaa diha og sa tanang naminaw nining programa ha. God bless us all. So good evening, Mami Ann Fuentes dito ni sa Kwan, Brother John. No? Sa Norway na, maayong Norway. gabi ni mo diha, ma'am. Salamat sa bisa pa sa imong kabisi diha, pero Siguro. gitagaan gihapon nimo og higayon ang Ginoo pinaagis pagpaminaw siyang pulong. Thank you, ma'am. Para sa amo diri, ang mga magtotoo mura bag ilang gipapid ang gipafeed ang ilahang kalag pinaagis pulong sa Dios kay kalanon man ni sa atong espirituhanong kinabuhi. So salamat, ma'am, bisan sa imong kabisi diha pero naa paghapon kay panahon nga gihatag para sa Ginoo. God bless you and hope nga everything is fine. Siguro murag buntag ron sila to, Brother John. Sa noon ka kuan Brother Libby og unsa rong orasa diha sa Norway. Oo. Ang importante gyud nga nakahatag si Mamian og times pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ngadto na sa tanan nga mga lagyo nga lugar, sa lain nga mga nasod niya. Ato sa diay nga pasalamatan si Ma'am Annalisa Ravis. Ma'am, thank you so much for being nice. God bless you and your family. Okay, niasad si Judy Ann Hista Abalye. Salamat po sa paglab sa ato nga programa. Niya po si Sony Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Mami Ann Fuentes. Mayong pagpaminaw diri sa Norway. So, thank you kay ma'am. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunang tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless, Brother Ronilo. Niya po si Brother John Lobitania sa San Vicente de Astabugon. Mayong gabi mga igsoon watching from Tabok, Mandawi. Ato ni Tabok, Mandawi, there's Brother John. Tabok, Mandawi City. Pasalamatan nako kay wali sa Tabogon Church. Kay naay sponsor nangita pamiglugar. Iampo nato nga makakita mi og dapit nga mawalihan igsoon. Libby o Brother John. Okay. Ito na yan po ng crusade. Niya po si Ariel Jordan. Maayong gabi mga brother. Nagtanaw mi sa Ginawayan Placer Masbate. Ay maayong gabi sa taga Ginawayan, no. Bihira ra gyud ta maka-receive og kuan kanang message gikan sa Ginawayan, but now naa na gyud. So salamat sa taga Ginawayan na Placer Masbate nga nag-chat sa ato, nag-message sa ato nga program. God bless you. Okay niya po si Sister Chari de la Cruz sa Nogas. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga programa. Tanan din nato diha nga mga silingan sa mabuli nga always yun nagsunod sa atong programa, atong gina-welcome karon nga gabi, no? So manghinaot mi nga gauban-uban taron sa ato nga programa. May ding gabi sa mga sumalinog dias mabuli nila ni Dong Sincere dias sumalinog, Lanster Mercy ang makabataan. Ngadto sa ni Brother Junior atong isuon diya nga always naminaw, Lanster Nita, sila Sister Phoebe, no, dias mabuli. Ngadto sad sa mga pamilya sa mga Serapino, mga Lipalam family. Mga saga nga always sa naminaw, sama lang ni Sister Enilia, nila ni Brad Eric Sinoy and family, nila ni Brad Roy Sayod and family, nga to sab nila ni Brother Turo Maglasang yang family, nila Sister Vanessa, ilang makabataan, anak sa ni Sister Ganggang, tanan nga taga mabuli ato masilingan diha, mga Gutierrez family, mga Espinosa, nga tos mga saga. So welcome ang tanan. Pwede mo makadapadangat o maminsay din sa ato nga programa. Okay, niapay atong basahon. Niapon si Brother Jake Sumalinog. Maayong gabi ninyo, Brad.
Niyong duha ni Brad John. Okay, good evening Brother Jex. Sa Dumagiti ni. O niya po si Macrita Roidas. Ah, Anya, Mami, mayong gabi, Mami. Salamat sa imong pag-view sa ato nga program. God bless you, no? Hope nga okay ra ka diha, no? Bisan sa imong pangidaron, tagaan ka untas Ginoo og kapaskog, kusog sa panglawas. Ya, kumusta mong tanan diha sa Tambungon? Lang paririmis garino ninong Dilio, leksyonist og tanang naminaw sa tong programa diha sa Tambungon. salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Macrita Roidas. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love o pag-pray. O niya sa mensahe si Sister Chari de la Cruz Nugas. Maayong gabi ninyong duha, Angkol. Salamat taon sa Ginoo. Nabalik na jud mo on air, Angkol. Praise God. Okay, thank you kayo, Sister Chari, no? Mga loyalist kini sa ato nga programa, mga avid listener na to. Niya po si Sister Leah Muñez. Sir, sani? Gaw, DYCM Adventist. Okay, may gabi ini mo, Sister Leah Muñez. Niya po si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po sa paglab. Niya po sa mamian. Salamat, Brad John. Buntag diriron. Buntag lagi. Buntag lagi gyud ma'am, diha sa Norway ma'am. Nya, salamat gyud kayo sa kuan kanang imong panahon ma'am kay bawo magyud baya mi bisag wa mi kaanhaan ang mga uban nga mga nasod pero kay bawo mi og unsa lahi ra gid diri sa Pilipinas, no? Diha wala gi oras nga mausikan, minuto usikan. Mao na ang malipay mi nga taliwala sa inyohang kabisi diha naa paghapon mo'y panahon nga gigahin para sa ingon aning mga senaryo. Okay, ni Asad Celine of Keria. Maayong gabi ninyong duha, Kuya John o Kuya Live. So good evening, Sterling sa isla ni sa Kinatarkan. O niya po si Brother Eric Sinoy. Salamat po sa pag-pray, Brother Eric, o pag-love sa ato nga program. O niya pag-mensahe si Sister Leah Muñez. Mayong gabi ninyong duha diha og sa tanang naminaw kinanukad po ni sa Manila. Niya po si Brother Doming Bunukan. Good evening ninyong duha, Brad Lib o Brad John og sa tanang kaigsuunan nga nagsunod sa pagpaminaw nini nga programaha. Salamat, Brad Lib. God bless as always. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Salamat kayo Ninong Duming. Ninyo diha ni Ninang Purit. Kumusta mo tanan diha? Nila ni Ma'am Daisy Bunukan, Ma'am Ethel Bunukan, Dung Dominic Bunukan. Salamat sa inyong mga gasa para kang mama. Salamat sa inyong pagduaw sa akong inahan nga dunay balatian sa panglawas. Salamat sa inyong mga gasa nga gihatag sa iyaha. O niya, God bless na lang ninyong tanan diha. Salamat nila ni Ninang Tersing Dignos. O niya nila ni Ninong Junior Osasinya. Salamat jud kayo sa inyong panahon gaghatag para namo o especially para kay mama. Okay niya po si Dong Johnny Mainit. May kabini mo, Dong Johnny. O sa imong family. Salamat sa pag-pray sa ato nga program. Niyasad si Brother John Lobitania. Okay. Salamat po sa pag-pray, Brother John Lobitania. Niya po si Brother Felipe Dilao sa Anapog, San Remione. Brother Pipi, may gabi ni mo. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya po si Adri Lim. Good evening, Uncle Libby. God bless. Ang kinakusgan ng anak ni Pastor Lauron. May gabi ni mo dong. Salamat kayo dong nga imo gyud gitagaan ang higayon na pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Thank you gyud kayo. God bless nimo niya. Regards lang mami daddy nimo. Anya niya po si Emilio Silasol. Good eves mga brothers. Fellowship na po sa Bilyaba. Brad John, karong Sabado makahinumdom jud ko sa atong picture, atong unang fellowship. Okay, salamat sad kayo no. Niya fellowship di Ennis Bilyaba this coming Saturday. Niya kumusta diha sa mga Insinso family? Kumusta ni Brother
Rico Iting. Brother Rico, salamat yung kay Brother Rico nga gitagaan gini mo og lugway ang ako nga pagbiyahe. Salamat sa pamasahe, sobra pas pamasahe ang mga Insinso family sad. Naghatag sa akong pamasahe. Thank you Brother Rico and my Insinso family. Okay, niasad si Brother Ralph Lotsabis. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby, watching from Camotes Island. So good evening nimo daw. Good evening Ralph. diha dong. God bless niya. More power sa imong pagbuhat diha. Ayaw paipikto sa tanang mga negatibo sa imong kinabuhi. So padayon ta para sa kay Maya ug kay Moot sa Ginoo. Okay, ato ning tanawon sa atong cellphone po niya po dinhi nga ayaw lagbasaha ako ngan Brad. I-greet nako si Mulo. Mulo ni Ilanan. Yuni, Jack og Inday Jose kay nagsigi ni sila og paminaw sa inyong programa kada gabi. Kusog jud raba kaayo ang ilang sound. Okay, thank you kayo no sa mga Ilanan family diya. O niya nga to sa ni Brother Jack diya. So, good evening yung tanan diya sa Pabuli. Pakusgan ko din yung inyong sound. Thank you kayo. O salamat sa inyong pagpaminaw o sa information nga midangat din sa ato nga programa. Okay, nipay atong tanawon. Okay, di apoy iyang text nga abiin ninyong duha diha Brad og sa tanang naminaw malihok unta ko pagtan-aw sa Biblia og naabay mabasa nga si Hesus Kristo maosi some text missing ang sumpay so wagid na to mabasa ang tumoy ay missing man ang tumoy aniya atong tanawon sa pikas nga screen diri sa ato nga screen higala niya si Romirian Pialanti Tumakas. Mayong gabi Brad John o Brad Libby, kumusta? Naglantaw na pod mi sa inyong programa. God bless sa inyong programa o God bless pod sa tanan suking tigpaminaw sa inyong program Brad sa radio o sa Facebook. Okay, salamat kayo no. So good evening Romirian Pialanti Tumakas. Niya po si Pascualita Calusor. Sa Linaw ni San Isidro Leyte. Sister Kualing, mayong gabi ni mo diha. Kumusta lang Tatay Justiniano? Nay Miriam din na lumapak. Tamong tanan diha Dudong. Lumapak Dudong Carlos. Tanan lang taga Linaw kay ang taga Linaw magod Brother Libby. Nagkahiusa gini silang maminaw sa ato ang programa like Obo of Church is the church no. So salamat gid kayo sa inyo diha nga dili gid ninyo makalimtan ang inyong ubos nga igsuon diha sa Ginoo unya ang Dios panalangin ninyo kay wa man po'y mga butang nga natago sa pananaaw sa mga mata sa Ginoo. Okay, ingon siya ni di anapod mi mga Brad naminaw sa inyong programa. God bless. Salamat kaayo no. Anya niya po si Jolito Joy Dilao. Good evening Brad John o Brad Libby. Nagtanaw ko karon diri sa Kawit. Mangumusta lang ko sa kaigsuunan diha sa Silagon Church. Naday gagkawit ron Brad Joy. Salamat kayo. Anya niya po si Sister Imelda Galiaris. Maayong gabi Brad John. Brad Libby, maayong pagpaminaw namong mama og sa akong anak Carilyn. God bless sa tanan nga naminaw. Migo ta Brad John ha. Salamat madam. Salamat nga migo deta waday ko nimo awaya de. Salamat kay ma'am. Nga kumusta diya sa atong inahan in town si Sister Tilde no? Marikit. Nauli ni. Nauli ni. Anya ka mo kuan sad siguro ni mo balik de kay tuan mo nagtrabaho. Salamat mama, madam ha nga amigo pa deta hantud niya. Kumusta mo tanan diha ni minaw tong programa. Anya niya po si Glover Sayod or si Brother Roy ni Sayod. Mayong gabi ninyong duha, Kuya Libby o Kuya John. Naminaw sad ang akong asawa sa inyong pulong sa Ginoo. God bless ninyo, Kuya. Salamat kayo, no?
ni Sister Galaysa naminaw karong gabi na. Aniya ato ning delikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Ubay-ubay tarog mga viewers ato ning tanawon mga higala ang nag-send og love, nag-heart sa atong program unya nag-like pod sa ato nga programa ni si Jenny Rama Permin, Ronilo Itang, Eljon Tonyakaw ni Dia, Judian Hista Abalye, Nunahani Monterde Punay, Jerry Nailon, Ariel Cababan, Mian Fuentes, John Lobitania, Kadali lang Brother Libby ni dong Ariel kababan dong maayong gabi dong. Salamat sa imong pag-view sa atong program dong ha. God bless you. Di gid mahitabo akong kasing-kasing dong malimot sa imo ha. Okay, Adriel Lelim, niya po si Vicmar Osabel Boratso, Lane of Keria, Abner Dualio, niya po si Rose Jean Carabio, Orange Pelayo, Vincent Brian Andric Indak, RG Mor Vargas Punay Ibanez, Nelson Punay, Pipi Layon, Ayan Kevin Dorotan, Romirian Pialante Tumakas, Jaina Claves, Mylene Codira Batak, Patri Jim Colastri, Ninya Nicole Somalinog, Helen Lumagos Elarcusa, Silver Senath Alice Maurin, Silen Ruiz Mindaros, Ariel Riordan, Emilda Galiaris, Chari de la Cruz Nugas, Nika Banyaris Lipon, Robas Elmudam Flores og Eric Sinoy, niapod si Jemary Kalapuan. Brother Mudam, may gabi ni mo diha Brother Mudam Flores diha sa kanang crossing Salamangka, Tubuso Negros. Niya saritas mga nag-like ni si Brother Rupino Moreno, Brother Alvin Risoor, Ginalyn Lumuntad, Mary Grace Mongkada Mainit, Lovely Dehito, Juvenal Estrera, May gabi niyo dega love. Anya Plinius Jezebel, Ameliod Silasol, Macrita Roidas, Alex Orhil, May gabi Brother Alex. Malate, Giovanni Inganyo Bayo, o Brother Aniceto Priselias. Ni ato ning lilion makadiot ning ato nga cellphone ni apod si Nike Somalinog, mga nag-heart ni Sherwin Orsal, o niya sila si Elia, sila si Brother Sensor Somalinog, o niya thank you po ni Sir Matthew Anderson for watching. So thank you kayo, Sir sir. Mateo, thank you so much for viewing with us tonight. Sir Mateo, thank you so much. Thank you. God bless you and your family, and also regards to Sir Jerome Patagnan. Thank you, sir. Okay, ni Apo Sister Caridad Galiaris, brother, di apami sa ospital. Oh. Asa nga ospital? Caridad Itang. Ay, Sa Niceto. sa kuana sa daha diot sa Isidro Leyte na sa may intay nang nangyari nga naa mag ospital. Niya po si J. Marie Kalapuan, nag-send ng heart, si Rodilo Itang, si Mary Sark, salamat kaayo. Muna ato mga nakita, dinhi sa ato nga cellphone, ato sa yung dalikatan higala ni si Brother Nelson Punay, good eves mga brad, o Brad Libby, watching from Balidbid Housing. Thanks and God bless our program. O niya, Brother Domingo Bunukan, walay sa payan ba John, mingaon man gud mi ni, mingaon man gud mi, kon makaduaw sa atong inahan. Salamat Dinong, salamat gyud Dinong. Amin. O niya, di pa gyud sa misay, nakalimot gyud ko kagabi nga wala man di ay mo programa gabi ang akong gibati daw kalaay gyud nga dili ta makapaminaw niining programaha ang usa ka adlaw murag usa ka tuig. Nakanbad ramang gupod ni si Ninong Duming sa programa sa radyo, Brother Libby. Mura man sa Ezekiel 4:6. Prophecy. Kanimo nga usa ka adlaw usa ka tuig. So thank you so much Ninong. Kamo ang matawag og the living witness, no? Dinhi sa atong program kay nakabig mo sa pagpangalagan sa Ginoo tungod sa atong programa. So
Ato namang nasugdan ang pagsubay sa dalan paingon sa kalubasan, mag-uban rin kita tanan uban sa imong pamilya ni Naong dito sa gingharian sa langit. O God ni bless. atong i-continue basa ang atong gibati nga kalaay. Salamat sa Dios nga nakabalik nagyud ang atong programa. So thank you kayo. O niya dito mo duga higala kay itong oras sa 37 na. Taas na. Ay, dali ra akong mangyong ibalik oras. ang panahon ni Brother John. Okay, alang ato sa ning tagaan og pangutana. pagtagad kining pangutana ni Brother Eliseo. Oh? Ah, Brother Eliseo, di ana ang imong kuan dire. Okay, si Brother Eliseo. So okay, sige. Kini ni ang by the way sir, si Eliseo ni dugay rapod ko nagpaminawan sa inyo ha. Unsa may inyong ikasulti nga matud pa sa Katoliko, sila kunoy nagbuhat sa Biblia. Tinuod ni? Okay, Brother Eliseo, matud pa nimo dugay ra ka nagpaminawan sa atong programa. Matud nimo unsay imong ikasulti nga matud pa sa Katoliko, sila mo'y nagbuhat sa Biblia. Tinuod ni? Okay, daghang salamat Brother Eliseo. No, aning imong nindot nga pangutana. Ang imuhang pangutana gamay ra sa last portion, yung tinuod ni. Tuwa dito ang imong pangutana. Pero ang tinuod pagkasulti, dili na tinuod nga sila mo'y nagbuhat sa Biblia. O kay dili man tinuod nga sila'y nagbuhat sa Biblia, sa pag-angkon nila nga sila'y nagbuhat sa Biblia, namakak na sila. Ato nang tandaan ha. Unang-una, ambot og kamusab din ha mutuo ba mo nga kining Biblia giila man ni nga pulong sa Dios nya gihimo lang og usa ka simbahan. Kung ato nga basahon ang Biblia, kini siya manggod gitawag ni og the book of God. The book of Jehovah. Kung imong tan-awon sumala sa gihisgutan sa Isaias 34:16 ningon susiha og basaha gikan sa libro sa Ginoo. Unsa ni Biblia? Giila ni libro sa Ginoo, balasahon nga iyas Ginoo, unya karon ang konon og relihiyon nga sila'y naghimo. Ang pangutana nimo tinuod ni Brother Eliseo, imong putana dili gid na tinuod. Kay kini siyang balaang kasulatan iya gini sa Dios, balasahon nga iya sa Dios ningon susiha og basaha. Ang subo lang kay dili daghan sa taong mususi og mubasa sa Biblia. Nga bisan pa og imong hagdon nga mag-Bible study mo mamalibad, daghang rasonis, mga katarunganis, daghang mga alibay, mga palusot nga mga rason nga aron lang sila makapamalibad, no? Pero ang sultis Ginoo ipasusi og ipabasa. Maayo pa man hinoon ang mga text messages sa cellphone kay basahon pa, pero ang text messages sa Dios dinis balaang kasulatan di man mamasa ang tao. Og hinungdan nga daghan sa mga tao nga wa gyud masayod sa Biblia kay dili mosusi og dili mobasa. Sa pagpangangkon nga ang Biblia sila'y naghimo, kataw anan gyud na. Nganuman kay ang kadaghanan nga naa sa Biblia nahimong kontra or kontra sa ilang pagkinabuhi. Una, sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, tanawa ha, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Amo ni Biblia, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang balaang kasulatan, Biblia, makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Kung ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan, mas labi nagyong makagagahom ang nagbuhat sa Biblia. Pero relihiyon ba ang nagbuhat? Dili. Kaduan Timoteo 3:16 gisulti,
ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kinsay nagtuga? Ang Dios. Dili di ay relihiyon. Mao ning gitawag nig the book of God. Libro sa Dios kay ang nagtuga ang Dios, dili ang relihiyon. Ang imong pangutana, Brother Eliseo, tinuod ni? Dili gyud na tinuod. Okay, dili tinuod unsa man di ay? Bakak na. Mao na nga kamo kinahanglan sad mong magsusi. Kay og dili mo magsusi, di mo magbasa, dali rapod mo nga mutuo. Naay mga pundok kusog mo angkon nga sila iya ni Kristo, sila ray maluwa, sila ang karnero ni Kristo. Pero ang mga membro way Biblia kay gidili na sila mga pangulo. Aw, og unsay basa-basahon putlon og asa dapita, basaha urunga asa dito. Aw, tango-tango lang pod. Ngano man na kay wa magbasa. Unsa man po'y basahon nga wa man pod itugot sa ila nga magtinil og Biblia. Maay pa man ang cellphone kay ipadapa dito simbahan pero ang mga membro wa gyud nay Biblia nga dadon. Ang gisulti ang tibuok kasulatan ingwan susihag basaha. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Akong balikan ha sa ikaduhang Timoteo 3:15, 16 ug 17. Akong balikag basa. Ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang Biblia dili ni manluluwas. Ang Biblia dili ni makaluwas. Kinsay manluluwas? Si Kristo. Kinsay makaluwas? Si Kristo. Pero unsa lang ni siya? Magtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Sa baba pananglitan sa usa ka barko nga imong gisakyan paingon sa Manila, ang kanunay ng gitan-aw sa kapitan o sa timonil, ang mapa ug ang kumpas nganuman magtudlo na. Busa kung gusto ka ganing matudluan mahitungod sa kaluwasan, basa sa Biblia kay mao ni mapa ug kumpas nga magtudlo kanimo paingon ngadto sa gingharian sa kaluwasan. Oo, gito nagingod rin nga ang kasulatan magagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Karon kay ang balaang kasulatan makagagahuman sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Relihiyon ba'y nagmugna? Atong basahon 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Malinaw nga ang Dios mo'y nagmugna nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gusto sa Dios nga tudluan ang tao pinaagis kasulatan, di siya nagmugna ang Dios alang sa pagpamadlong. Gusto sa Dios nga badlongon ta sa sayop natong kinabuhi. Sumubasa tas Biblia alang sa pagpanulid. Gusto sa Ginoo nga ang kabaliko sa tao matulid pinaagis siyang pulong, di balaang kasulatan. Sunod, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang balaang kasulatan magmatuto diha sa pagkamatarong. Busa kung gusto ka gani nga magihan mo tudluan sa pagkamatarong, susiha ang kasulatan. Unya nagingon sa 17 nga matud pa aron ang tao sa Dios, wa magingon aron ang tao ni Satanas, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. So makabaton kag kahingpitan ug pagkasangkap sa imong pagkinabuhi diha sa Ginoo pinasikad sa balaang kasulatan. Sila ba'y nagmugna o nagtugas kasulatan? Dili. Kinsa? Ang Dios mo'y nagmugna sa kasulatan. O gunya, kung ato nga tan-aon gyud, kung sila man atong tugutan apan dili nato uyunan nga sila mo'y nagbuhat sa Biblia, nga naman ang nias Biblia, sila raman po'y ning supak sa ilang gibuhat. Unang-una sa Biblia, ang adlawng igpapahulay Sabado, pero tanawag unsay ilahang igpapahulay, di ba Domingo? Nya kinsa may mutuo na nga sila nagbuhat sa Biblia, nga supak man sila sa gisulti sa Biblia. Diha sa Biblia, gihisgutan ang napulo ka sugo sa Ginoo. Unya karon, hay man ning napulo ka sugo ila man gisupak, nya moingon nga sila nagbuhat. Sunod gisulti sa Biblia,
naay mga butang nga dili ipakaon, pero ang gidili diya sa Biblia di ipakaon, ilang ipangkaon. Unya kinsa may mutuo ana nga sila'y nagbuhat sa Biblia. Mao na ang gisulti ni Kristo, magbantay mo nga walay magapahisalaag ninyo. Bantayan nato ni. O diha sa Biblia nagingon di ka magbuhat og larawan og linilok, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad nila. Sila magkaday nagbuhat sa Biblia nga wa man nila sunda ang Biblia. So Brother Eliseo, sapat na nga magkasabot ka nga usa lang na kapag pangangkon apan inumdumi nga ang balaang kasulatan iya kini sa Dios. Mo nang gipamulong ni Kristo sa Juan 5:39, kamo nagasusis kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod may tungod kanako. So Brother Eliseo, basta nang naminaw, dalaygon ka nga imong gipatalinghugan ang pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabuhot og natinaawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, salamat po kayo sa pangutana. So, ato sa ning lantawon makadiyot mga higala. Ato ning tanawon ang screen. Okay. Ato ning lantawon ang mga nahidugang. Niya si Brother Roger Villafuente, nakig-uban nato, si Lovely Diheto. O niya, nakita po nato si Peter Orsal. O niya po si Plenius Gisibel. Niya Aritas Picas. Atong nakita si okay niya si Hani Monterde Punay. Okay, mo ato na ta mga higala sa pagtagad, no, paghatag og dugang tubag sa pangutana. Diyon sa to paghanay, Brother John. Ang iyang pangutana nga lugar siyang naminaw na to, unya atod pa niya nga ang Katoliko nag-ingon nga sila'y nagbuhat sa Biblia. Ay pangutana tinuod ni. Okay, daghang salamat no sa pangutana. Sila'y nagbuhat sa ato pa sila'y tag-iya. O kung sila'y nagbuhat, sila'y tag-iya. Nga ilang mga pulong na sa Biblia. Ilan ramang guna nga claim mga higala. Ilan ang claim? Kining Bible, gisgutan ni Brother John kaganiha, ang Isaias 34:16. Nagsulti din hinga pulong nis Ginoo. O akong basahon ha ang o niya, tanawan ninyo, panidin ninyo ang pulong akong basahon ni sa Isaias 34 versikulo 16. Nindot kaning pamahayag ni manalag na Isaias kung kinsa ang nagahiusa nining Biblia. Akong basahon na, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba og basaha. So ang Ginoo na libro, basahon. Mao ni ang balaan nga kasulatan. Gitawag balaan kasulatan, gitawag nig balaan kay pulong mas Ginoo. Ang Dios God balaan man, ang iyang mga pulong balaan sab. Gitawag ni siya og Bible tungod kay nagkahiusa ang dagkong dibisyon, ang daan og ang bagong tugon kay kanang pulong bay nagkahulugan man nagduha. O, bay, duha. So, nagpasabot Old Testament o New Testament. Ang ato nabasa, ingon nga, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba. Og basaha. Walay usa ni ini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba, kining pulong akong, ang Ginoo na, namulong ana. Kay ang akong baba, kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So ang Ginoo mo'y nagtigom ani ang mga pulong, ang naghanay sa mga pulong mga higala dinis bala ang kasulatan ang Ginoo
pulong mismo na gitawag nato ni pulong sa Dios, pulong sa Ginoo ang balaan na kasulatan. So ang balaan kasulatan iyas Ginoo para kang kinsa man para natong tanan, dili kay para lang sa RCC, kundili para sa tanang mga tao sa kalibutan. Gihatagan tas Ginoo og balaang kasulatan ang tuyo og tumong nga magiyahan tag kun unsay buhaton nato aron ta maluwas. Ani akong gipangutana ang Google kung kinsay nagbuhat sa Biblia humid the Bible. Ang tubag mao ni higala. According to Christians, sa mga Kristiyanos, God wrote the Bible through human authors. Gisulti nini nga ang Dios mao'y nagsulat sa Biblia pinaagi sa tawhanong mga authors. O, ning gamit ang Dios og mga tao nga mao'y nagsulat, ang ilang gisulat pulong sa Ginoo. Ingon na nini, the Bible is considered the authoritative word of God. And many believe that God inspired the human authors to write what He intended. Klaro na ha? Ang Biblia gi-consider ni nga doon ni authority nga mao ang pulong sa Ginoo. Ug daghan nga mga nagtuo nga ang Dios nagadasig, nagamando sa tawhanong magsusulat aron suwaton kung unsay ipasuwat sa Ginoo. So kisa nagbuhat ang Biblia, kisa nagbuhat sa Biblia, ang Dios na higala. Ang kadtong mga tawhanon nga authors, kinsa man sila? Sama na ni Moses, sama na ni David, nila King Solomon, nilang Isaiah, Jeremiah, lang Daniel, o uban pa, mga apostolis, sila San Pablo, uban pa, nga mga writers nga gibaraba na mga 40 ka mga balaang tao sa Ginoo. Gigamit sa Ginoo, gituring human authors, gigamit sa Ginoo, og nagsulat sila sa pulong sa Ginoo, sumala sa mando kanila gikan sa Espiritu Santo. So tinaw kayo nga ang Biblia para natong tanan. Iyan is Ginoo. O niya, kay iya mas Ginoo, gihatag niya sa tawo para natong tanan aron natay giya. Parang masayod ta kung unsay mga nahitabo sa kalibutan sa mga katawhan sa Ginoo ug di katawas Ginoo, parang mahibaw po ta og unsay atong buhaton aron ta mga higala, mga luwas sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Muna'y klaro ana, so di na maangkon og usa ka tawo kay iyan as Ginoo. Gani kung imong tan-awon ang nakasulat dinhi sa ani pa akong basahon ninyo. Ingon ni God wrote the Bible. At its most extreme, this is taken to the mean the words themselves are divinely inspired. God dictated the Bible to its writers, who were merely God's musician playing a divine composition. So, also na gibuhat si Ginoo, God dictated the Bible to its writers. Ang kadto mga nagsuwat, kisa man itong mga tawhana nagsuwat, mga Romano ba to? Dili. Mga Hudiyo to, gipanggamit sa Ginoo. Usa lang ang dili Hudiyo nga gigamit sa Ginoo sa pagsuwat sa 66 ka libro. Mao si Lucas, kay si Lucas usa ka hintil nga nahimong usa ka Kristiyano. So, kini mga tawhana, mga Hudiyo nga gigamit sa Ginoo aron masulat ang iyang mga pulong. O aron masulat ang iyang mga pulong. So, ang ilang gisulat, mga pulong sa Ginoo para asa ni? Para nato ni mga higala. Akong giingon, parang giya nato ning tanan aron ta maluwas mga higala.
So, munang klaro kayo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Anya, niya pa daghang mga impormasyon nga gisgutan dinhi sa Google mahitungod sa balaan nga kasulatan. So dinhi igo na kaahigala nga atong masabtan nga og naa may tao nga muangkon kami nagbuhat sa Biblia. Kami ang tag-iyas Biblia. Abakak na angkon-angkon lang na sila. Siguro na sila ikatampo nga siguro naghubad sila usas mga maghuhubad sa Biblia. Kanaman sila yung version mahigala sa mananduay version o na duay version. O niya, usa lang sila sa mga naghubad sa nasuwat ng daan. O nasuwat ng daan sa mga balaang tao sa Ginoo. Naghubad sila para po nga makasabot ang uban sa mga pulong sa Ginoo. So, mao na ingon ana nga sistema buta hinudan nanuma o nagkalalain nga version na ay King James Version, kanang pulong version, ang meaning ana, translation of the Bible from the original languages from the Bible manuscript. Mo na siya ang kahulugan sa pulong version. Sa ato pahubad nas Biblia, gikan sa original nga pinulungan, gikan sa original nga katong manuscript, katong malinukot nga basahon, nga gisulatan nga andaan tugon, gisulat sa Hebrew ug Aramaic, ug ang bag-ong tugon gisulat sa Greek, mga higala. So pulong is Ginoo ang Dios mo nagbuhat ani para kang kinsa, para nato si kaduhang Timoteo 3:6 aron ta matudloan sa kamatuoran, aron ta mabadlong, masaway og matudloan sa pagkamatarong mga higala. So munay katuyuan, parang maluwas ta kay ang handom sa Ginoo nga kitang tanan mga luwas. Muna hinungdan niya ang balaang kasulatan, sulat gikan sa langit. Gisulatan tang makasala aron magretorma tas tong kinabuhi, aron kitang tanan kun mahimo mga luwas ta kun mabalik si Ginoong Hesukristo, mga higala. Manang atong buhaton tun-an atong Biblia kung naa may masingon nga amo na Biblia, kami nagbuhat sa Biblia. Ayon lamog to ana. Basa lamos Biblia. Kung unsa naas Biblia atong sundon, na daghang nag-angkon kami nagbuhat og Biblia, kami tag-iyas Biblia, pero kumusta man, nagtuman ba sa Biblia? Wala, nagsupak hinuon, daghang gisupak nga mga pagtulunan diha sa balaan na kasulatan. Moangkon ganita, mahimo sa tang sampul nga mutuman ta sa naas Biblia, pero moangkon kusog kay tang moangkon, pero ang atong kinabuhi, kusog kay tang mag-inom, palahubog kay ta, og magtudlo pagani og kasumpakis Biblia, muna isukuhay kayo. Okay, no? Wa na magitay tayo mga higala, ning abot man ang kinutuban, o niya si Robas, amin, maayo jud ang pagkasaysay. Okay, thank you kaayo, o niya, adto ta higala, sa di pa natuhing pitapuson, niya ang atong temsong. Kay mga higala, magampunitan, dalagon ka na Diyos, walay katapusan. Daghang salamat sa kahigayunan nga ang kamaturan na paabot sa dulungod sa mga nagapaminaw. Panalangin silang tanan, nga nagapamati sa pulungkan as kahayag sa kamaturan. Pangayon ang ganito, tulungan kang Kristo, ang amang matulog ng Diyos, ang pagluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas tanginan, Brother Isaw dito, Pastor Jill Durana, Brother Libby Clavis, ang inyong ubos kay galang ito.